Okay mga gwapag, mga gwapo, welcome back to my channel. Karon tiwas ko og basok. Mag limpihan ko ning part kay ako ning tamnan og potato. Nara ang akong gitanom adtong April, nakatanom ko potatoes. Dinhi nga kilid. Nubo na sila oh. O dito sa pikas kilid ani nga kuan koral. Pero ang sulod aning koral ako na ning gilimpyuhan. Mag-transplant lang dahil ko kay na ako mga mustasa, kale o collard diha. Ganahan ko ang nagkaon nila. Nanapog ko yung mga garlic gapanubo na itong gitanam na ako itong fall sa autumn na ako gitanam ang mga garlic kana mao nang garlic dia o dagko na sila kana mustasa man na siya napay mga color diha so karon tiwason na kog tanom ang akong mga patatas kay anugon pod oy may na lang na akong sa winter na ami kaon. Okay, tiwason ko nig basok ani siya o kaning sagbuta ay sagbut ang atungga kuhaon kani kay magtanom ko diri og tatas. Kani kagunoy man siguro sa atua oy. Ako'y kang iyang gamot kay kung imo siyang laruton mga bilin ra ang gamot sa ilalom. So nagsulob sa ko atong isa na ako ka gloves. Kaya maghisi niya akong gloves nga isa. Yes. Ang bato. Grabing bato dire. Napanubo ang bato dire. Ingon nila nga we're growing rocks here. Alright, tiwasan ko ni kaya makatanom ko og patatas karon kay nag-ulan gahapon maayo itanom kay basta ang yuta. Okay, pag-amping og tanan og hinaot nga permita himsog og guwapa og gwapo. Salamat og subscribe. Hit the button, like and subscribe, and share if you want. Thank you.